Nagpasidaan ang Police Regional Office 11 sa publiko batok sa paggamit og AI-generated photos nga nakasuot og uniforme sa pulis nga nauso sa social media. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Usa ba ka sa nakiuso ni ini sa social media? Tungod sa kalingawan, daghan karon ang naggamit sa AI apps aron makit-an ang ilahang kaugalingon nga nakasuot og uniforme sa pulis. Apan nagpahimangno ang kapulisan nga seryoso ang posibleng epekto niini. Dako ang tsansa nga magamit kini sa pagpanglimbong sa mga tao ug paghimo og mga iligal nga binuhatan sama sa fraud o estafa gamit ang imahe sa pulis. Ang ending, ang tibuok institusyon sa kapulisan matud pa ang mapasanginlan ug madaot ang dungog. Pwede magud siya magamit gani para deceive sa ubang mga tao, magkuan og fraud. Advice namo sa mga nag-post kung pwede, i-take down nila to ilang post na suot sila o uniform o dumingong sila nga for fun lang man, pero lisod man sad good kay ang uniform magud sa pulis na magud siya authority. Sumala sa usa ka abogado, walay kalapasan sa balaod ang sakto nga paggamit sa AI sama sa educational purposes. Apan lahi na ang istorya kung imahe na sa otoridad ang gabiton ug ma-compromise ang integridad sa institusyon. Pwede mangud daw ni nga ma-exploit sa mga kriminal. As police officers nga posible ma-exploit ang ilahang image and the integrity of the institution itself no for possible any criminal act which we could fraud, estafa. Peligroso usab nga ikaw mismo ang mabiktima kay pwedeng makawat ang data o personal information. So when we feed our person and likeness, mo nang gitawag sa balaod, it's actually as well exposing our biometrics to this AI-related na platform. So we do not know how sure are we that our faces, our images are also protected online. So ang pinakahadlok nga scenario ani is magamit, for example, sa external or third party for possible hacking of making use of our personal information and then going into our personal data. Dugang sa PRO 11, ang bisan si kinsa man nga muhimo og peke, malisyoso o illegal nga content o post, gamit kini nga teknolohiya, mahimo matud pang manubag og kasong sibil, administratibo o kriminal. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.